Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga nahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments, for length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Ingon nga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, gikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kaugalingon pinagi sa kumpisal sa atong mga sala nga nahimo niining adlaw. These sins that we have just committed today become barrier to the study of the Word of God. Babag mo sa 1 John 1:9, mao ka na ang recovery technique, mahibalik kita nga to sa pakigambitay sa Dios. Gigamit kini o ipagamit nato mga magtotoo. Ang 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa alang kanimo usab nga higala, wala pa'y kaluwasan, gamita ka na imong kabubuton paghimog desisyon. The most important decision that you can make throughout your entire life, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-ampo ta. Let us pray.
Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. We recognize that this is our briefing, O Lord. This is our means of growth. This is the means of glorifying Thee. We are left here in this world for this purpose. And therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. Give us the concentration, focus to the things you're going to teach us today. Lord, please use me as your instrument to touch others' lives. Tabangi ako, Diyos nga, niliyuntan ako, pakadakan kon unsay gihuptan kong titulo kung dili. Kang akong kinabuhi, magapakita sa imong grasya nga to sa uban. Sa ngalan ni Jesus kini akong giampo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Once again, niya kita sa atong panag-uban, niining Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Magpasalamat ta sa Dios o nastanan nga gipabuhi pa kita hangtod ni gayuna, nagaginhawa pa kita, askil pa ta sa atong panglawas, lanti pa nga atong pangisip kining tanan tungod lamang sa gugma, kaluoy, kortesiya o sa grasya sa Dios. We do not deserve it. We don't even deserve to live. Di gini kita angay nga mabuhi paapan. Kini gumikan sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios nagaliho pa sa atong kinabuhi o kita gipabuhi pa tungod kay wa pa mahuman ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Busa ning adlaw padayon kita sa atong pagbuylo sa atong Kristohanong panginabuhi, spiritual momentum, o niya kita magadupot gyapon sa atong tun-anan nga giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ. Subtitle niya na How to Live a Life Pleasing to God. Unsa ato pag kinabuhi nga kahimutan sa Dios. Okay? So, niya man kita magadupot nini og niya pay dugang atong mga punto sa atong paghisgot niini. Og kita nga mga Kristohano na gikan sa atong pagdawat sa kaluwasan, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, kita nahilain na. We have been set apart. O kita gitawag na og simbahan. Ang boto sa botgud sa simbahan, of course, transliteration na kanagikan sa original nga ecclesia. Ang Grigong pulong ecclesia, kahulugan ka na in English o the called out ones. Okay? Mga tinawag naman kita. Musa, niyadtong pagdawat na ito kang Ginoong Kristo, ingon nga itong manluwas, sa ingon sa Juan 1:12, but to all who have received Him, kang Ginoong Kristo, those who believe in His name, He has given the right to become children of God. Children not born by human parents or by human desire or husband's decision, but by God. Musa, kita nasud na sa plano sa Dios o ipatuman sa Dios ang iyong plano sa itong kinabuhi pinagi sa pagsunod sa iyang mando, sa iyang kabubuton, o nangagsigi tagtuon sa iyang mga pulong, kay naaman diyan na ito makatudi ang iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano alang sa itong kinabuhi.
aron kita makakinabuhi sumala sa iyang kabuuton. You see? Mao ra man ang paagiha nga atong mahimaya ang Dios. Mahimuot ang Dios will be pleased kung kita nagasunod sa iyang mando. O bitag giingon ni Ginoong Kristo nga, if you love me, obey my word. You see? Na sa man yung pag-obey sa word, kung wa kay word of God, ngano wa man kay word of God, ngano wa man kay pulong sa Dios diya sa imong kalag, umikan kay wa man ka manumbaling sa tugon, pasidaan o mando sa Dios nga patubuon kini atong kalag, pinagis pag tuon, pagkaton, pagtuo, paghangop, to embrace sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios ug atong paggamit niya na. Kaya wa man kay magamit nga unsa may magamit nimo kun wa ka ni ana, wa ka manag-iya ni anang galamiton. You see? Mao na nga ang galamiton sa pagkinabuhi nga subay o sumala sa kabuton sa Dios, mao ang unsa tuon siyang pulong. Okay, mao manggani ka na ang kalanon sa atong kalag. The only food for our soul. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Naman ka na sa Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3. You see? Mao na nga, nagsubay man lang kita sa iyang kabuton din o agi og labas gihapon sa atong panumduman. Basig na hikalimot na pag napod ka nga ang Dios na ay 7 ka mga gipadayag nga kabubuton, 7 declared wills. 7 ha. Og I hope di na nimo makalimtan. Ang una niini nga kabubuton sa Dios nga ang tanang tao nga natao ning kalibutan na matao pag-usab. It is God's declared will that all members of the human race be born again. Matao pag-usab, pinaagi sa unsa. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. That is the process to be born again. Pagtuo. So mao nang Yahweh. So it is God's declared will nga ang tanan unta matao pag-usab. Matoy gingon bitaw ni Ginoong Kristo kang Nicodemo. Kay si Nicodemo mura maghing kanang question sa iyang security. Wa siya masiguro sa iyang kaluwasan, so nautana siya. Mihingok siya pangutana kang Ginoong Kristo magtutudlo. Unsa man nato pagkailangit? Pagkaluwas. Mao nagtubag ni Ginoong Kristo, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa giharian sa Dios. Naambot pa sa born again. Okay. Mao na una, declared will. Kaduha, kung ikaw positibo, misanong ka, midawat ka, positibo ang imong pagdawat sa mensahes mayong balita sa kaluwasan, the message of salvation, Acts 16:31, nga nangingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Kaya diha usab sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, bidawat ka man kang Ginoong Kristo, bidawat ka sa kaluwasan, then luwas ka. Nahimo ka ng anak sa Diyos mo, nag-iingon diha nga. Itong John 1:12, I just quoted. Yatagan sila, kita nga midawat na sa kaluwasan, yatagan kita sa katungod, umahimong mga anak sa Diyos. Children not born by human parents or by human desire or a husband's decision, but by God. Okay? So, nasood na kita sa plano sa Diyos. So,
Naibaw naman ta nga, doon ay tulo ka bahin, three ingnon ta phases of God's plan. Ang una niini, kaluwasan. Ikaduha, ang magtutuo dinhi sa panahon. Believer in time. O, kaya niya naman ta din sa panahon, ingon nga mga magtutuo, ingon nga mga anak sa Diyos din, ang mando sa Diyos, mao nga, patunon ta siyang pulong. 2 Peter 3:18, ang sige ingon diha, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kung saan pag-grow, pinagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kini nga itong ibuhat. Usa, kini. Kapagi. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Meron doon pabaka sa atong memory aid, Operation SLA. Dali ra mo na itong hinumduman kung mo na itong gamiton nga memory aid, SLA. Study, Learn, Apply. Study, Learn, Apply. Study the Word of God. Learn the Word of God and apply the Word of God. Now remember, studying God's Word is one thing. But applying the Word of God, that's another thing. Basta? So, mabita nag-iingon sa pulong sa di pa nato dugay itong quote na be not only hearers of the Word, but be doers. Kaya kung hearer lang ang kulto, you're deceiving yourself. Kasabot ka. So muna, okay. Minsan mo man taniyad itong ikaduha, okay? Kaduha nga, declared will of God. Okay. Ang una, remember? It's God's declared will that all people, all members of the human race be born again. May una. Ikaduha, karon kay nagdawat ka naman sa kaluwasan, luwas ka naman, you are now a child of God, you are now born again, then, ikaduhang declared will of God, mao, nga, that all believers, believer ka naman, all believers be sanctified. Naon sa man yung sanctified? In English man din sa iyo na to, giunsa, balaan. So, kabubuton sa Diyos nga mga magtutuo mabalaan. Of course, doon na may tulo ka klaseng pagbalaan. Okay? 3 kinds of sanctification. Una, positional sanctification. Kanang positional, ang imong kahimtang ba? Human ka naman mo daw sa kaluwasan, then positionally, you are sanctified. Sabtagi na, positionally, you are sanctified. Ikaduha nga sanctification sa imo ng pagkinabuhi ng Kristohano dinhi sa panahon. Phase 2 sa plano sa Diyos. Then, patunon ta sa pulong sa Diyos aron kita maunsa makasunod niya ng ikaduha nga sanctification, believer in time ka. So, human naman tong positional, imo kahimtang, positional sanctification, ikaduha, experiential sanctification. Sabta gina, mo na ikaduha. Experience, sabot pa sabot, nabitaw na sa pulong experiential, sa imong experiensya, sa imong ng kasinatian, ingon nga Kristohanon, dinhi, sa atong panahon karon. Experience. So, experiential sanctification, pinagi sa imong pagsunod sa mando sa Dios nga kita patunon, patubuon nga itong kalag. Mo nigingalan na itong spiritual momentum. Okay? So, mo na ikaduha nga sanctification. Ikatulo, sa diha nga mahuman ang plano sa Diyos itong kinabuhi din sa yuta, kuhaon na ta niya. Either kuhaon ta niya through physical death, mamatay sa itong lawas, or sa rapture, ang pagsakgaw. Rapture, the other name for rapture is resurrection. Resurrection of believers. Okay? Resurrection of the church. Believer ka man, you are church. Sabta na. Okay?
So, mao na ang ikatulo na karon nga sanctification, human naman to experiential, ay ikatulo mo, human ang plano sa Dios mo kinabuhi din si yuta, kuhaon ta either by physical death or the rapture, then tuwa na ta sa eternidad. That is now, unsa? Ultimate sanctification. Mao na ikatulo nga sanctification. So akong balikon, aron di nakakalimot. Una, positional sanctification. Sa imo pagdawat ni Ginoong Jesucristo diha, positionally you are secured, you are now eternally saved. Unsa? So mo na ang positional sanctification. Ikaduha, experiential sanctification. Imo nang kasindatian dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ikatulo, ini kauman sa kinabuhi nato dinhi kuha na ta sa Dios, then mo na gingalag ultimate sanctification. Okay? So mo na ang tulo ka klase nga sanctification. It is God's declared will that all believers be sanctified. Okay? Ikatulo, nga declared will. It is God's declared will that all believers, all Christians, be controlled by God the Holy Spirit. Kontrolahon, dumalahon ta sa Espiritu Santo. Mo na yung kabubuton. Huwag na ibaw naman ta sa mechanics, paagi, protocol sa unsaon na to puno sa Espiritu Santo. There's only one. Paagi kini sa Dios. Nga kita mapunan sa Espiritu Santo, pinaagi sa unsa. Paggamit nato sa recovery technique sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So once we are cleansed, nalimpyuhan kita, gihabwaan kita sa atong mga sala, pinagi sa atong paghingalan lang niya na, pag-acknowledge, pag-admit niya na, then God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us. Mao na, pad-on itong tanan itong mga sa. Apil na itong nagkalimtan mo. Nagkalimtan. Kaya of course, mao lagi na. When we execute sa 1 John 1:9, confession, kinahanglan nga. Atong hinumduman, we try to recall sa mga sala nga atong nahimo. Okay? Atong kumpisal, isugid nito sa tubangan sa Dios. Siya may atong himuan ug sala bato kaniya. So anto diretso, dili ka mo kumpisal sa katao unsa wa. Tanawa nakita nimo. Unsa ka klaro gyud ang pulong sa Dios nga anto ka diretso pag kumpisal, pagsugid sa mga ngadto sa Dios. Kay siya may mong gimuan og sala. Pagkasala nimo, siya man ang offended, of course. Kaya kada buhat nitong sala, it's an offense against the perfect justice of God. Kasabot ka? So mao na nga kini maura ni ang mechanics nga kita makontrolahon, magdumalahon sa Espiritu Santo. Human ato hinganling atong mga sala, human ta mo kumpisal, then diha mo take over dayon ang Espiritu Santo sa pag-control. Kung sa may iyang control atong mind, atong kalag, siya mo dumala. So it is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Ang laingan sa control, by the way, ano sa man? Review naman Ikaw nga nagsunod ni atong series nga Bible study. Ano sa man? What is the other name for control? The other name for control, just to remind you, is filling of the Holy Spirit. Bisaya, pagpuno sa Espiritu Santo. Now, diferensya ang pagpuno ug ang pagpuyo. Sabot ka? Nagkaklaro ka? Ang pagpuyo, maunay unsa? Kanang indwelling. Ang Espiritu Santo mo indwell, mo puyo sa atong lawas. That is indwelling. Pagpuyo. Apan ang pagpuno,
That is infilling. Fill in ba? Pagpuno. Kaya ba sa usa ka baso nga kanang empty, way sod. Sudlan nimo nagtubig. Fill it in. Okay? Sabot ka? So that is infilling, pagpuno. Sa diha nga ihabwa na natong mga sala natong nabuhat, then mo na ang Espiritu Santo mo take over to control. Kasabot ka? Okay, mo na ikatulo nga declared will of God. I hope nagsunod kanini o imo isuwat ba tingali. Ato ni hinahinayan, di ka mawas passing. So, itong labaso na, anong review. God's declared will, number 1, that all people will be born again. Ikaduha, all born again be sanctified. Number 3, that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Mano ikatulo. Karon nagtuta si kaupat. What is the 4th declared will of God? It is God's declared will that all believers give thanks in everything. Mo ni kaubuton sa Dios kung pasalamat kita sa tanan. Tanan. Mayon kitang tanan gyud. Apil na tong mga kanang mga unpleasant things nga nahitabo sa atong kinabuhi, or pleasant things, mga kaayuhan o kanang di maayo. Everything lagi pasalamatan nato ang Dios. Nakita niyo mo? Kay ang uban ko kay mo saan mo pasalamat nitong mga di man maayo tong mga hitabuha. Well, inomdom ka sa prinsipyo, tanang hitabo sa atong kinabuhi ang Dios may tuyo niya na. Gusto? Dawat ka na. Prinsipyo man na. Anything that happens to our life, God has a purpose for that. Na siya tuyo. Okay? So mo na nga, pleasant or unpleasant nga, mga incidents ng kinabuhi, pasalamatan na itong Diyos. Kay grasya, ninumdong kayo kalimot ang policy sa Diyos, grasya. Mo na ikaupat, that all believers give thanks in everything. Ikalima, anto na tayo ikalima. The 5th declared will of God is what? That all believers trust in the Lord. Salig. Karon, masaligon na bagyo ka ngadto sa Dios. Lig-on na bagyo ng imong pagsalig ngadto sa Dios. Tubaga ang Dios na ayog tubag nako kung bisag kinsa dihang imong tapad baron. Kaya mao ni kabuton sa Dios that all believers trust in the Lord. Unsa may gisulti sa Proverbio 3:5-6. Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na. Unay kalima. Okay? Anto ta si kaunong. Bantay. Bantay na karon sa ikaunong. It is God's declared will that all believers suffer. Uy, paantuson deta ni ini. Natingali, uban ninyo mga bag-upang sinta na yun. Hala, anong pantuson ta? Paminaw. Ato na hinahinayan. Importante yung taong kini. Now, kabubuton sa Diyos. Ang tanang magtotoo mo, antos. Na doon narabay duha ka klaseng pag-antos. Okay? Kung ikaw bago, mo pa'y pagkadungog di mo rin ang blihig yun ang imong salabutag mayo. Open mind. Have an open mind. Be positive. Okay. Kabubuto sa Diyos nga ang mga magtotoo mo, antos. Duha ka klaseng pag-antos. Unang pag-antos tungod kay disiplina na. Ano una? Ikaduhang pag-antos ka kana
panalangin. In other words, in English, there are two kinds of suffering. Suffering for blessing, panalangin, and the other one is suffering for discipline. Now, naman na si Bruhano nag-ingon nga, kanang whom God loveth, unsa, He scourgeth. Higugma mga sa Diyos. Pareho sa atong human parents. So, tawhanon ng atong amahan. Kung kita makalapas na ay atong kanang supil, kanang disobey sa atong ginikanan, ang amahan nga mao magi otoridad mo unsa, mo disiplina, mo panton aron matulid gusto. Now, ang iyang pagpanton niya na pagpanton niya aron matulid ang bata. Kita ba mga gagmay pata kilatos man ta sa itong mga ginikanan. Mo ni ang itong practice dito sa Pilipinas. Now, din sa Amerika lahi naman. Okay, now. Okay, sa gamay pa. Discipline is for our own benefit. Basta, kanaw makasupil ang bata. Mo na nga, pantunon, latuson. Mo na ay unang klase, unang matang sa pagantos. So, gantos ka to, kay disiplina ka. So, kung sa imong giantos karon as a believer, try to evaluate yourself. Nakahimbag kung sa, kaya yung pagantos, ano sa kani? Panalangin ba kani o disiplina? Ikaw rin ba kanang figure out? Ikaw rin makatimbang-timbang, ikaw rin makaalinggat, makabantay. So, mo na atong ihimplo dito nga, una nga klase mo nga disiplina, pagpanton. Ayaw kanang ikasakit kung disiplinahon kasi mong amahan. Kaya alang ka na sa imong kaayuhan. Aron ka mo balik, to make amends, o matulid ka. Kasabot ka. Mo na yung unang klase. Ikaduha, kanang pag-antos nga panalangin. Panalangin ng imong pag-antos. Kay unsa man. Mo lagi na. Nang tuyo sa Diyos, paghatag ni mo niya ng pag-antos aron muboylo pagkagdugang. Sabot ka. Mo ni makapalig-on pa nimo sa imong pagsalig, pagtuo diha sa Dios. Pagpadayon sa imong spiritual momentum, pagpadayon sa pagsibog sa unahan. You see? Ngayon ka, salamat Diyos nini nga nakapaamgon ako sa ahay ko ni ato kung pangunahon na mo fluctuate o sa ahay kaya nalaging pata sa kinaiyang magkasasala mo sa mo mani culprit ang atong kinaiyang magkasasala nga niya sa atong silda sa atong lawas. Bito tuwingon ni Apostol Pablo nga di ko kasabot ang kaugalingon. Unsa gani katong buot na kong himuon, di ko kahimo. Ug katunong di na ko buot nga himuon, mo po yung mahimo. Mo day na mo na kinaiya sa atong kinaiyang makasasala. Old signature. Na mo na iingon ni Apostol Pablo. Okay, so mo na ni kaunom, declare the will of God that all believers suffer. Okay? So again, duha ka klase, suffering for blessing, suffering for discipline. Now, ito tayo kapito. Mo na ni ang kanang ikapito nga declared will of God, the seventh. Okay. Kabubuton sa Dios, it is God's declared will that all believers be productive. Na. Be productive. Okay? Unsaon man. Be productive. Pagtuon sa pulong sa Dios. Mo ni ang process.
mechanics. Study, learn, believe, apply. Ala, padayon. Adlaw-adlaw. Aron ikaw ma-productive kay nga naman. Si Ginoong Jesucristo mo ay punuan kita ang sanga. Okay? Naman na sa libro ni Juan, naghisgot na. He is the vine, we are the branches. Okay? Kung ang usa ka branch nga wanay kapuslanan, unsa na? Kanang is going to be prone. Okay? Puungon. Muna nga, God's declared will is that all believers be productive. Na doon ay duha ka klaseng production. Okay? Review gihapon eh. Ang unang klase sa production o mga binuhatan mao ang divine good. Diyos nun nga binuhatan. Ang ikaduha, tawhanon nga binuhatan. Sa Binisaya pagod, ang tawhanong mga binuhatan, human production or human good. Okay? Ang ikaduha mo ang Diyos nun nga binuhatan. Divine good. Now, when do you produce human good? Well, ang imong ma-produce nga human good, gumikan sa imong paggamit sa human viewpoint. Tawhanon bang mga pangunahuna? Tawhanon, kalibutanon, mga daotang mga pangunahuna, ang resulta niya ng mga kadtong mga mayong binuhatan nimo, tawhanon. Ngu kinigitandi ra ba na diha sa na ay bersikulo diha. Okay? I will show you later. Kining atong mga tawhanong mga binuhatan, gitandi ka na, gi-compare ka na sa kahoy, kugon, dagami. Wood, hay, stubble. So ay kuno nagduslit o kanang kadliti ng pusporo unsa parang kanang lighter ba ron? Sindihi ba? Ugon sa mitabo. Di ba masunog? They are unsa? Combustible. Laliran sila musunog. Mapaig. Musilaob. Ayaw mo dawat ka ng mga Binisaya. Mga sinonim na. So, musilaob ka ng masunog. Okay? So, unsay may tabo, masunog. Mapaig. Okay? Ma-burn down unya makuan ka ng sa resulta agiw na karon na pa ba'y mahibilin nati na urot na nagapaig so unsa may gantihan di wala kay tawhanon malagi mo to resulta sa tawhanong pangunahuna sa pagbuhat nimo og maayo nga kanang maayuha paminaw kanang mayuha, hindi madawat sa Diyos. Maunay gitandi ito na bersikulo nga. Ang atong mga mayong binuhatan, gitandi na og filthy rags. Ano sa ibot pasabot? Trapo. Mga, baho nga trapo. Filthy rags. Muna nga, doon ang Diyos na, dili siya makadawat kay, di man iyaha. Tawanon, kasabot ka. Mauna ibot pasabot sa unang klase sa produksyon. Tawanong produksyon. Whereas ang Diyos nun ka produksyon, unsa man na. Unsa may kanang unsa ingnon unsa may hinungdan ganong naka-produce magkag-divine good. Tungod kay ang imong gigamit divine good, divine viewpoint. Diyos nun nga pangunahuna. Kining atong gitunaan mo ni ang mga pangunahuna sa Diyos. Gusto? Kung atong tunaan ka na, atong dawaton, atong katunan, dawaton, tuuhan, o katong gamiton, ang resulta, mga maing binuhatan, Diyos nun nga maayo. Kasabot ka ba?
divine God. O kana gitandi. Sa unsa? Gitandi na sila sa gold, silver, precious stones. Kanang pila, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Dusliti na. Masunog ba na? Di na ba? Di yun masunog. So, mula hutay, it will stand. So, diha, maunang klasihang mga binuhatan nga gantihan sa Dios. Santa gina. These kinds of good are the kind of good that is rewardable. Magantihan sa Dios. Ang tawhanon, dili. Way ganti. So, way post di itong mga binuhatang mga tinawhanon nga maayo ra ba? Maayo gud sa tubangan sa katilingban. Maayo sa tubangan sa tao. Believe yung ko ana niya. Manggihatagon, buutan, way kontra, hinimbahon. Unsa pa? Kanang basta maayo, talahuron. Kanang halangdon. All of those positive descriptions. Hala, gamitan na. Pero sa tubangan sa Diyos, wala. It will just unsa. It will just kanang swept away. Way kapuslanan sa tubangan sa Diyos. Mana usa sa mga inungdan nga tubitong sa last judgment na mo yung mga tarungan itong mga unbeliever nga ano mga itambog mamis kalayo nga nagbuhat mi ni maayong binuhatan na mo nagsimba mi nagsangyaw mi tanang mga binuhatan na mo mga maayo hoy pagbuhat din nimo ni adto tinawhanon ra ang imong gibasihan ang imong gigamit tawhanong mga panghuna-huna tawhanon dili Diyos nun wa masibo sa kabubuton sa Dios nagasamot ka sumo ka na ang buto sa buto so diha ang 7 ka gipadayag 7 declared wills of God mawala nitong giduputan o kini kung imo na kining masilsil gayod na kining mga puntuha may kalabutan kini sa atong kaalam sa kamatuoran kaalam sa mga pangunauna sa Dios inomdubi pangunauna sa Dios dili matupngan di matupngan ang atong pangunaw ng tawhanon wa gyud dili kita way puhos kaya sa may gisulti sa Isaiah 55:8 and 9 kanunay na to ning kutlo kay aron gyud mudot gyud nimo diha sa imong limpatakan sa imong kalag ang sa gisulti Isaiah 55:8 and 9 my thoughts are not your thoughts my ways are not your ways saith the Lord ano gisulti sa Dios for as the heavens are higher than the earth so are my ways higher than your ways and my thoughts than your thoughts diha po sa 1 Corinthians 2:16 man who is going to instruct us but we have the mind of Christ na nato ang pangunahuna ni Kristo kini atong gitun-an panghuna-huna ni Ginoong Jesucristo the mind of Christ ato ni padayon ba ayo si Piatas pagsunod sa sumpay ni kay Dios kinadaghanan pa rin atong pagaysugutan okay diba ni kini atong pag tuon sa pulong sa Dios kini atong paagi sama lanis pagkukabildo okay konversasyonal ning atong paagi dinhi nga well sama sa atong adlaw pagkukabildo naghisgot kita niini mga kamatuoran in a conversational way pinaagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo that's number 1 that's the key kung wa ang Espiritu Santo kini atong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw dili magmapuslano kay mahog lang kanag unsa gnosis doctrine inomdong ka pa
Duha ka klaseng doctrine, gnosis doctrine o epignosis doctrine. Ang gnosis doctrine, gnosis, G-N-O-S-I-S, gnosis. Yan nila kuha in English ang gnostic. Gnosis. Ang buot pasabot sa gnosis, unsa? Kahibalo. Kahibalo ra ba? Kanang knowledge ra. Now, ang pikas, ang epignosis, kanang epi, that's the prefix. Epi, niya gnosis. Ang epi, mo pasabot niya na over and above. Labaw pa. Labaw pa sa kahibalo. So, ay mong kanang, sa mong magamit nga binisayang pulong. Ang labaw sa kahibalo. Kaalam. Basta. Ang kaalam, lahi sa kahibalo. Ang kaalam is wisdom. Ang kahibalo is knowledge. So, kung tinuhanon lang ni mo di ay, sa pagsabot, gnosis doctrine. Why kapuslanan sa atong espirituhan ng pagkinabuhi? It has no validity. No value sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Why epekto? Nagingon sa akong amigo, why epek? Why epekto sa mong kinabuhi Kristohanon? Kaya nga naman, tawanon. Okay? Kung maghisgot na ganitang mga suliran sa kinabuhi, hinumdumi itong prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo po na. Ato ni padayon og magampot ra. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining among pagpadayon sa pagkaton sa imong mga pulong sa kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pag-uban kanamo. Pinagi sa pag-ahong Espiritu Santo kanamo. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining mga ministry o Diyos. Gamita kini sa pagpakailap, pagsangyaw sa imong kamatuoran o sa imong mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Salamat ning tanan o Diyos. Bandi kami sa mong pagbugbuwag ng adlaw ay likay kami sa mga kabilingkan. Dada kami pagbalik, dinhi, nining napita, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong mga nauna, mga kabubuton, tuyo, plano sa among kinabuhi. Na kami nga imong mga anak, makapadayon kami sa tubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.